Gipaniguro sa Department of Transportation nga banayon gyud ang bus rapid transit kun BRT. Gani gipalapdan o ganunay gi-improve nga mga ruta sa BRT gikan sa original nga musubay lang kini sa dakbayan apan karon apil ang ubang mga ruta nga moagi sa Talisay City. Giklaro ni DOTR Undersecretary Mark De Leon nga way pagmubo og pag-realignment sa ruta sa BRT. So kuhay kini sa nang gipadayag ni North District Congressman Raul Del Mar nga namubo na ang ruta sa BRT. Sa original nga 21.58 kilometers nga plano gihimo kining 39.88 kilometers na. If we insist on a BRT in this area, ano sinasabi ko kanina? The bus will become unreliable, the arrival times. Atong tumong is really to make BRT relevant. At the same time, we have to understand that if we do not, in a way, add lanes, change a little bit of the route, nothing is going to happen. It will create more traffic. It will create more havoc.